manan. So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Wena. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Victims of Love. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano ba na sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Oriental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Wena. Wena. Uy, bangon na kay buntag na. O saman, muskwila ka o di? Muskwila ko mauy. O, lihok na. Basin og balit kas imong klase. O ma. Daywena, wa man di klase sa last na tong subject ba? Manglaag ta na. Asa man ta manglaag? Ato ta sa Pikas Barangay. Nami nagduwa dito basketball. Mga tuta na. Ay, dili lang ko day uy. Mupauli lang kog sayo kaya kung tabangan si mama sa trabaho sa bay. Tuol na lang gid ko sa amo. Malipay gito ron si mama nga nauli kog sayo. Kaya makatabang man ko siyang trabaho. Salbahis ka, tawana ka! Salbahis ka! Hala, ang silingan nga daka. Kung nakilak mo na siya. Tawana ka! Traidor ka! Nakaaway tingali na siya siyang uyab. Nisalikan gwapo ka? Mong daghan mi sa imong kinabuhi, salbahis ka! Ay, nanguyab tayo uglain na yun. Mao ba? Naghilak nga itong silingan nga babay kay nanguyab og lain ng niyang uyab? O ma. Ay, maayo gani kay wa ka makit-i nga nagtanaw niya. Nitago man ko sa saging magod. Mao gid ay resulta nak basta gwapo ang uyab. Daghan og kompetensya. Kung ako'y makuyab-uyab, ma, iligid ko manguyab og gwapo. Aha? Kanang batig na akong pilion aron dili ko ilisan. Kakuyaw gud nimong mindset, day. Nga nugit intaon nga kana mang batiog na akong gusto nimong uyabon kung mag-uyab-uyab na ka. Tungod lagi atong akong nakita, day. Unsa man day mong nakita? Amo laging silingan, day ba? Naghilak lagi. Kinailaing uyab ang yang uyab. Mo ning niingon ka nga kung mag-uyab-uyab gani ka kanang batiog na ang imong uyabon. Aron dili na siya mangitaglain. Pero day, uy, di sa ta magsigig istorya about na ng uyab-uyab, uy. Magtarong sa ta sa itong pag-eskwela. Daywana, kinsa di mong uyab ron? Wa pa ko'y uyab, day, uy. Pag-chore, uy. Tinuod, bitaw. Wa pa bitaw ko'y uyab. Maayo pa day ko nimo, kay may uyab naman ko. Ah, maayo pa ka kay na kay uyab. Unsa man, ganahan ka? Nakoy hatag di mga laki. Ha? Ayaw pagsikig binuang diha good. At tinuod na tao. Day, basig nalimot ka sa kong giingon nimo sa una. Nga kung mag-uyab-uyab mangani ko, kanang dili gwapo, aron dili ko pasakitan. Ayaw ka dala ka kay dili ni gwapo tawhana. Dari yung number, oh.
Kalingaway lang kog text, good. Kinsa may pangalan ni niya? Jonathan. Tiara ang number nga gihatag ni Chay Chay na ako. Ako ni textan, bi. O magpaila ko niya. Nanawag man lagi ka. Intriga ko si mong text nga ningon kang amiga kang Jai. Baong nanawag ko ni mo. Amiga, bitaw mi. O gi akong gihatagan sa imong number. Nga nang na-text mo ka na ko, man. Ganahan ako makik-friend ni mo. Pero og dili ka, okay rasad. Kaluuran ba eh. Ninod mo nga na ang dagantag friends. Maog yun. Yeah, friends na ta, ha? Okay ba? Ay, maka-love life na gining akong amiga, ay. Saba ka diha, uy. Love life karon. Friends pa gani mi? Ay, asa mo din na paingon? Ato, maginas pa nag-uyap. Day. Unsa man gid ay hitsura ng Jonathan? Basi di ko makauyon anak niya, ha? Makauyon lagi ka, anak, day. Kaya mo maginagi pangandoy ni mo, kanang dili gwapo. Indot ra bagtingog, day. Basi gwapo kaayo to. Igo-igo na lagi ang itsura. Kumusta, Wen? Okay ra. Pwede ta magkita? Ha? Sige na, kay gusto kong makita ni mo sa personal. Sige. Asa man ta magkita? Salamat ka nakita na kita, Wen. Kinuo ko. Kabati po nung naong ining tuhana, uy. Okay ra ka, Wen? Okay ra. Kagwapa ni mo eh. Salamat. Datas unahan na. Mang snack ta. Wen, naunta ko isulti na mo. Unsa man na? Bala na makaingon kang presko ra kay ko. Kay, karon pa beta nakita. Gusto lang ko mahibaw ka nga. Love ka. I love you, man. Jonathan. Mauna, man. May chance ka kunin. Ako na lang kaning sukto ning tawhana, uy. Bahalag batik kay nignaong. Wen? Jonathan, kung sugton ti ka, dili ka ako nimo pasakitan? Panggaon ka ako nimo? Ipasalig ko na ni mo, Wen. Nga magbalipayon ka upad ako. Unya, saman. Uyab na ta? Indo tarabag tingog, uy. Sige na lang, uy. Pagkaroon ba? O lagi. Uyab na ta. Salamat, Wen. Maayo hinuon kay may uyab na ka, day. Pero day, perting bati atag naong intaw na to, day, uy. Oh. Ay, dali ba mo man mo gusto nga bati og naw? O lagi. Pero day, nasubrahan naman sa tautos ka bati, uy. Basta kay bati gid tayo, day, bati gid tayo. O yang anong imo magisugot? Ako na lang gisugot kay sigurado man ko nga di ko niya pasakitan. Og dili pud siya magitaglain kay bati ba siyag naong, di ba? Kumusta nga kung pinangga? Okay ra. Nigaw na ka? Wa pa, uy. Kao na ba eh. Iyo pa gutom. Karang taon-taon. Ha? Manuroy ta? Oo, Wen. Kuan, Jonathan, busy pa man ko, uy. Busy ka? O mauwa kang higuyog na ko kay matiog na mo? Ha? Pataka mo lang taon ka, uy. Dili mo gud na ako ikauwaw good. Come on ha. Manuroy ta. Sige. Manuroy ta. Jonathan, unsa gud ni? Ngano ni aman tayo ning gamayng kwarto? Love ko naman. Sa una, wag gyud kagugma nimo. Pero sa imong ipakita nga kaayon ako, sa imong pagpangga, nakatun ako sa pagkikugma nimo.
Nga sa ato pa, musugot ka sa gusto ng buhatan mo. Uy, gigakos magkukunin mo. Wena, love, kaya ka. Jonathan. Wala. Ginoo ko. Wa ko makapugong sa akong kagalingon. Natugyan kita ko ni Jonathan ang akong kagalingon. Pila naman yung kaadlaw nga. Wa naman nawag si Jonathan ako. Ako ni susihon, be. Maado ko silang bay. Ay, ikaw de ay si Winang uyab ni Jonathan. Ote, asa man di si Jonathan, te? Wa din to siyang uyab. Ha? Unsay uyab? Nagtuo ka nga ikaw ra uyab sa kong anak. Daghan mo uywi na. Unsa? Huwag maayong mahibaw ka ha. Nga wa ko makauyo nimo para sa akong anak. Ginoo ko. Nagtuo ko ka ako rin uyab ni Jonathan. Naapanaylain. Nadawag ang salbahe sa ay. Ngano nanawag man ka? Wen, pasensya na ka ha. Di bukan ha. Di araw ko sa kong barkada gud nag-inom eh. Barkada? O salain ni mong uyab? Wen, Dito ko sa inyo, Jonathan. Og nagkasulti mi si mong inahan. Og nahibaw ko nga may lain kang uyab. Og gabi ni mo. Wasad ko maggustuhi si mong inahan. unsa? Nahibaw ka ba, Jonathan? Grabe na akong pagmahay nga nagkauyab ta, uy. Unya nakuha pag hindi mo nga akong pagkababae. Wen, Namili gani kong bating nahong aron panggaon ko. Mahalon ko. Og dili ko pasakitan. Pero maura man day gihapon. Bisag bati pag nahong ang atong uyab, magbinuang man lang gihapon. Maong kalimti na lang ko. Kay kalimta na sad ka. Bati kang nahong. Nagtuok ko nga kung bati og naong ang mauyab, mahalon og panggaon ko. Og dili ko pasakitan. Sayop di ay ang akong pagtuo. Og akong nahibaw-an nga kumpleto di ay sa bisyo si Jonathan. Sugarol, palainom, og himabahay pagyud. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita maghigalang kaagi ni Wena nga taga Negros Oriental. Ubad sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan, Victims of Love. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing, agabos sa direksyon ni Priscilla Reganal. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Miriam, 36 anyos,
minyo ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Tuburan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong anak. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa dihang bag-o lang ni siyang nakaton og lakaw ug makigduwa na sa laing bata ug nag-edad pa lang siya og 2 anyos. Ingon ini ang mga panghitabo. Nak, Bethel, hinay lang ha, madagma ka. Dali aray minag ko sa itong mga anak mo. Murag ka nos alang tungtungi ka nga, nanganak ta. Kanya karon kusog na kang dagandagan. Lagi? Na. Na, Uy, murag gidangat na dagma ng imong anak, day. mamauli na lang niha. Papahawayan ko ulo ng bata kay ganiha, ragyan ni sigig dagandagan. Kapuyag naw nga ng bata agod. Nansa man na siya? Lagi, nakatugin taon sa iyang kakiat ganina. Mao di ay. Nikaon na ka? O palagi day. Oh, timing kaayo. Wa pa mansad ko ni kaon dong kay gipakatog ko pa ni Bethel. Magdungan na lang ta. Ino man yung daghang tubig, nakbi. Ano mang ginamawa ng imong ubo, eh? Sakit ako din, Iba. Oh, sakit imong dughan? Oo. Kinuo ko. Nga naman ka? Ipa-check up na nato ang bata day. Oh, mabatay akong plano. Kaya wa man ginamawa ang iyang ubo. Manahidalan ko nga mo-absent ko aron nga makuyugan ta mo. Sige dong. Doon na siya ay pulmonya. Ang base po sa resulta siyang blood test, anemic siya. Unsa, Dok? So, usa may kinahanglan nga buhaton na mo, Dok? Magkinahanglan tagdugo para sa inyong baby. Ha? Ginoo ko. Maayo gani kay nakakita na tagdugo dayon para ni Inday. Maulagi dong. Kuya, wagin lang ko ato, eh. Magampo lang ta day. Nga unta maukir na siya. Maayon ta dong. Si Inday Betel day. Ako tong gibiyaan sa ilang classroom dong para matiwas na ko ni labhuno na to dinhi. Mabiyaan raman gud siya. Dili naman mo hila kay malingaw naman sa iyang mga classmates. Maayo hinoon. Maayo gani day no kay dili na pareha si Inday sa una pag 2 years old niya. Masigilag kasakit. Maulagi dong. Ay, simbak ko in taon palayo. Dili na tumausban. Pero ako to gingnan iyang maestra hinoon. Kung doon ay problema, manawag lang dayon siya nako. Maayo hinoon. Ang maestra ni Bethel. Hello? Hi, Ma'am Miriam. Ma'am, pwede maanin mo karon dayon si Bethel? Nagsige man ko ni siyag suka. Oh, unsa, ma'am? Niato gidayon ko sa eskwelahan. Daghan tuod siya og gisuka og didto na nagsugod ang akong kalbaryo. Kay sukad atong hitabua, nibalik man ang iyang sakit, nibalik ang iyang ubo, unya maghilanat pud siya. Usahay mo reklamo siya nga kasukaon ug malipong pud kuno. Unya, Naalag ito ko akong ilong. Ginoo ko nak. Nag-nosebleed man ka. Dadon ti ka sa ospital. Kinahanglan siya abunuhan og dugo kay may anemia siya. Unsa, Dok? Og misis, need siya magpa-test og electrophoresis. Unfortunately, wa ta ana dinhi. So kinahanglan nga dadon ninyo siya sa syudad. Dok.
Ginoo ko, saon man ni. Sige naman lang nagsuka og dugo si Bethel. Yang ilong pod, naay mo to nga dugo. Dali, day. Dado na to siya balik sa ospital. Naglibog ko dong. Kung unsaon nato si Inday. Uga sa tagkwarta para ato siya mapatambalan og tarong. Pasensya kay day, ha. Gamay ragid kang akong sweldo. Nangita sa kong kahuaman ako, pero waman po'y magpahuwam. Dako-dako masagutong atong kinahanglan gud. Saon man hinato eh. Kada admit ni Inday, sige lang tag-abono niya og dugo. Dili ko mundang og pangitag paagi, day. Dong. Inday Bethel, ganun dako man imong tiyanday. Ampot lang. Dili man ni normal yun nga pagkadako sa iyang tiyan, kung busog lang ang bata. Doy! Andoy! Oh, gano'n, day? Dong, dado na to balik si Bethel sa ospital. Side effect ni sa siging abono og dugo niya, ma'am. Kung gusto mo mugamay iyang tihan, kinahanglan siyang operahan aron matangtang ang iyang spleen. Unsa, Dok? Ginoo ko. Mao gyud yung problema namo ron, kay wa mi kwarta para opera niya. Ang among mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Unsa may mahitabo sa among anak kung dili siya mapaoperahan? Musamot ba o kadako ang iyang tiyan? Ikaduhang pangutana, matod sa doktor, iron deficiency mao hinungdan nganong anemic ang amo anak. Unsa man sa hinungdan aning iron deficiency niya? Nag-start ni og 2 years old siya. Tungod ba ni sa kakuwangon sa nutrisyon sa iyang pagkaon, sa diha migawas na siya sa akong sabakan? O basin tungod sad kay na ako'y pagkuwang sa diha naapas siya sa akong sabakan? Ikatulong pangutana, mga pila man mo ay magasto kung paoperahan namo siya. Dako ba? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ang panit sa akong anak paggawas, murag lusparo na gyud. Pero buyag lang, wa raman siya magsakit-sakit ato. Diha na pagsugod pag 2 years old na niya. Kaliwat pasad ning mga ingon ani. Naglibugid ko kung nganong nagka-iron deficiency siya, nga gi-breastfeed man unta nako siya sa gamay pa. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Miriam. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, ug behavioral nga mga problema, ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ko ka drug addiction specialist, usa ako ka medical doctor, ug usa ako ka psychiatrist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran re kanamo. Pwede kang ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page, o diba sa mambuhatan sa 3rd floor, OCR, Martinez Biling, Osmeña Boulevard, Ding Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga, remember, not getting what you want is sometimes a wonderful stroke of luck. Manggod na yung mga kakuliani mahatag dayon ang gusto natong mahitabo sa atong kinabuhi. Wagi pa mga taglisod-lisod, no? So, you take that as a life experience or stepping stone for the realization sa imong mga dreams sa ning kinabuhi. So, wala gay inunta outright ng gratification, no? Agi gitag mga kakulian. So, ang atong magtatampo karong adlaw si Miriam. 36 years old, minyo, may usa ka anak nga taga Tuburan, Cebu. May tungod kini sa
iyang anak ba to, no? So bati na to ganyan sa drama. So regards dahil mga taga Tuburan, no? Diha sa Balamban, Asturias, no? Nakaanha ba ako ng bairan? Namalit midag saha sa saging. O namalit og ihatagan na malang gimig sa mga saha sa saging, no? Ni ako'y mga listahan sa mga nagpuyo diha sa Baitadel Condotel and Function Rooms diha sa Sugod, Southern Leyte. Ako lang gining basaho nila mga ngaan kay pirmede po silang maminaw, no? Paspaso lang ako, nagandaghan ra ba na pero sige lang, no? Mga taga Silago, mga taga St. Bernard, Southern Leyte na, no? Si Luis Valenzuela, Kay Gases, Andrew Palaran, Cliff Angie Masagka, Humel Kabalan, or rather, Carl Sarigumba, Cesar Joshua Vasquez, Ayok, sa Bato Leyte, no? O mga taga-Libas, barangay Libas, no? Si mga Lura family, si Johanna o si Juliana, Iris, Ani Sirigo, Janice Maraun, o the last but not the least, mga taga-Hinundayan, Southern Leyte, maadjong pagpaminaw ninyong tanan diya, no? Si Juan Benedict Paradiro, Jimar Pastera, Margie Tugunon, Juan Rio Teres, o ang iyang mama ko nga pirmigong maminaw nga si Mary Postera diya sa Anahawan, Southern Leyte, no? O mga taga sa paman sunod lang po ning uban, no? Mga taga Tuburan maning atong sender karon, no? Diyang lapita sa inyo, no? Mga Bistiel family diya sa Tabuelan mayong pagpaminaw. Okay, so going back to our sender, si Miriam punto medical, hitog kini siya yang anak na ay problema, no? Medical. So unang pangutanan ni Miriam, unsa may mahitabo sa among anak kung dili siya mapaoperahan? Musamot ba o kadako ang iyang tiyan? Depende na sa clinical judgment, Miriam, sa inyong attending doctor, no? Kay namampoy mga kaso, mga elective surgery nga pwede ra ma-delayed ang operation. Naman tayo gitawag og emergency, urgent, or elective. Kanang elective meaning makahuwat ra na siya mga pipila ka bulan or adlaw, no? Usa maoperahan. Pindi kung ma-assess through diagnostic procedure ang sitwasyon sa imong anak, kung angay na bagyod siyang opirahon outright or makahulat babag mga pipila ka semana o bulan. Ikaduhang pangutana, matod sa doktor, iron deficiency mo ay hinungdan nganong anemic akong anak. Unsa may hinungdan aning iron deficiency niya? Nag-start ni 2 years old siya. Tungod ba sa kakuwangon sa nutrisyon sa iyang pagkaon sa dihang nigawas na siya sa akong sabakan? O basin tungod sad kay naakoy pagkulang sa dihang naa pa siya sa akong sabakan? Well, kaning iron deficiency anemia, dili ni siya iron kanang scrap iron, ha? Usa mas Dr. Obra nga apil man ng scrap iron, dili lahi ni siya nga iron, no? So ang causes ani is loss of blood, no? For some reasons, kung kulang sa nutrition, yes. So ang usa ka tawo nga kulang og iron, kay unsa man gyud ning iron? Kining iron mao ni siya mutabang sa atong red blood cells nga magdag oxygen, kining gitawag na tog hemoglobin, ngadto sa lagkalain-laing parte sa atong lawas. Kung kulang tag iron, meaning ang atong dugo kulang pod og nutrisyon, no? Nga magkada og oxygen ngadto sa different vital organs sa atong lawas. So may mga tilimadon nga usa ka tawo kulang og iron, dali siya kapuyon, maglisod ginhawa, nya luspad ang iyang inunta pamanit, ang iyang kuko, iyang mga kuko sa kamot ug sa tiil medyo dili healthy looking, murag nagkrak ma, no? Ang iyang inunta dila
dili normal looking atong dila mangod diha mangod primero gud nato masulayan ang kalami or dili kalami sa mga pagkaon tan-aw nimo murag di gyud siya healthy looking, dili siya kining reddish ba normally, no? Kunya imong tiil murag way kusog, no? Di makadaog sa imong lawas. So, mao na ang iyang sa mga bata para ning imo delayed ang iyang motor o psychosexual development kumpara sa ubang bata nga himsog. Problema mo complain siya nga labad sa on other some psychosomatic ang uban signs and symptoms. So mo na atong ma-expect sa usa ka tawo nga kulang og iron. Ikaduhang pangutana matud sa doktor or rather ikatulo, mga pila man mao'y magasto kung paoperahan namo siya dako ba? Well, depende akong tubag niya ni mga about money matters, depende kung asa man nimo dalhon ang imong anak Miriam, nganto sa pribado ba nga hospital o government hospital ba? Kaya kung government hospital, labi na karon no, kay gi-modernize, gitagaag pagtagad sa atong bagong gobernador sa Sugbo, si Pam Baricuatro, no, ang atong mga district hospitals, yung mga provincial hospitals. Sumudo lang ka dito, lang, refer ko doktora, lang, doktorin ni Obra. Actually, kining uban ng mga batanon, ng mga doctors, na nagtrabaho din sa Sugbo, mga naay mga estudyante na ko ni anak. No, kay katong sa wala masayod ako doktor ni obra maestro ko, ha, nag-teach ko sa mga schools of medicine din sa Sugbo. So uban na ng mga doktor kay kailan sila nako inalang nga gi-refer ka para nga naay assistance. Ug wala gay kaya mahimo man ka gi-refer sa DSWD for financial assistance. Kung naay membro sa PhilHealth, dependent pa na imong anak, ang ipanghambog karon nagisigig balik-balik sa atong mga komentarista national level is no balance billing, no? Bisan diha pa ko sa Vicente Soto sa una, wa na ko karon diha. Mo to ilang giyon nga basta kay membro ka sa PhilHealth, no balance billing as long as dili po ka magpa-admit sa private room. Kay ang uban man gud pod nag-discharge, maghinaot or mag-expect nga no balance billing pero mupili og private room. Dili kay kung mupili kag private room meaning to si maka-afford ka. So mao na ang ila pong basihan sa atong mga social worker to classify kung indigent pa ka or maka-afford ba ka. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Ang panit sa akong anak paggawas murag lusparon na good. Pero buyag wala man siya makasakit-sakit adto. Diha na magsunod-sunod pag 2 years na siya. Kaliwat basad ning mga ingon ani. Naglibog ko nganong naa siya iron deficiency nga gi-breastfeed unta na ko siya sa gamay pa siya. So akong balikon ang rason aning iron deficiency is dili adequate ang blood niya sa mga hamtong-hamtong na ay bleeding somewhere o niya kulang sa nutrisyon. Mga mahinumduman ako mga tambal na mo sa una kay dugay man ko nag-private practice, general practice before ko nahimong psychiatrist. Murisita ko sa unang mga sanggubayon, mga perinsol, mga iron, mga fusol. Mga mahinumduman ako ferrosulfate. Available na sa atong mga kwan. Sa grabe naging-kaayo nga mga problema kinahanglan blood transfusion. Pero makuha na to ning iron pinagi sa pagkaon sa nga iron rich food. Unsa may mga iron rich food? Kining karne, kanang lean meat na ayon ng tambok food, no? Nya kanang mga poultry products, no? Mga chicken, turkey, inumdum na inong ko ni pamayong paminaw dede ni Alfred Lastimoso, no? O Rodel Lastimoso. O si Minty ako nag-mention ka na, gas ka, ha? Ayuhag ariglan ng imong mga manok diha. Mga seafoods, naanay siya ay mga iron, salmon, tuna, mga prutas nga, oranges. Tomato is rich in iron. Nya apple na siya. So makuha na yung mga iron deficiency problem sa atong pagkaon, no? So mas maayo nga gi-breastfeed nimo sa gamay pa imong anak Miriam, pero dili na siya garantiya nga dili siya magkasakit ani nga problema. So I hope nga you will go and see a pediatrician para mo monitor closely ang iyang mga electrolytes, minerals ug kinanglan nga regular ang iyang immunization. Ana siya baby book nga
malista kung unsa man na may mga immunization na hatag niya para dili siya dali nga masakit. Okay, so now takasabot ka sa akong gi-speaker nimo Miriam diya sa Tuburan, Cebu. O once again ako si Dr. Rene Obra, ning kamot ug pungkong nga makahatag kog ideya or opinion sa imong problema Miriam, no? So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak raman. Daghang salamat ug maayong adlaw.